Pagpanaw ni palaro MVP Rene Baterbonia gikasubo usab sa iyang mga supporters. Atong saron detalye sa report, Radyoman Leo Batulayan. Yes, Radyoman Kirby, human nalisang sa kusog nga linog pagabuntag nakurat sab pagkagabi dili lamang ang basketball community apan tanang nakasaksi ug misuporta sa istorya sa 19 anyos nga rising star player gikan Davao nga si Rene Clert Baterbonia. Kini human subo nga gikumpirma sa Ateneo de Manila University nga usa ang maong student athlete sa duha ka mipanaw human nalumos atol sa usa ka team building activity sa Dipakulaw, Aurora kagahapon sa Udto Hunyo 8, 2026. Lakip sa nakabsan sa kinabuhi ang kauban niini nga si Divine Adili. Tungod sa maong hitabo daghang higala labi na suod ni Rene ang nagpadayag sa ilang kasubo online sama na lamang sa nakaatbang niini sa bag-uhay lang nahuman nga palarong pambansa 2026 nga si Derek Duterte. Kahinumduman nga milupad si Rene padulong kauluhan niadtong Hunyo 4 ning tuiga aron ni padayon hayan ang karera niya sa basketball sa ADMU. Sa karon wala gyapon gipagula nga klarong rason ang eskwelahan sa kinatibuk ang panghitabo diin nagdala kini karon og dakong pangutana sa tanang fans ni Rene.